Handumana na. Maminaw na ta. Handumanan sa usa ka Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Vina. Sa di pa nakusugtan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, "Dance with My Father." I was loved. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cagayan de Oro City. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Vena. Isda, ki, isda, isda. Isda, ki. Oh, arimi ka, barato lang kilo dire, labas pa gyud. Ma, pa, Oh, Vina. Oh. Nauligi ka. Nakoy gipalit pa. Ay, daghan pa na ang isda nga inyong gitinda pa. Gamay na lang, nak. Unsa man nakaluto na ka didto, Vina? Human na, ma. Andam na tong pagkaon dito sa bahay. Ah, maayo hinuon. Kay nigkahurot ining isda nga among gibaligya, mamaulit dayon mi si Papa nimo. Kay gutom na. Ay, Ayaw na pa ba? Ilok na kayo pa. Ayaw na pa. Sige. Dapat ko'y pangutana nimo, ha? Sige. Kung di ka magkatubag, ikaw sa tika, ha? Pero makatubag ko, laptikan sa dako imong kamot ha. Oh, sige. Sige, go. Mana kong pangutana. Naay lima ka langgam nga nibatog sa sanga. Gitirador na ko ang usa. Pilay na hibilin? Hala ka sayon, upat. Dili. Oh? Pila rin nahabilin? Way na hibilin. Nga naman. Gitirador na kong usa, wa man maigo. Aw nang lupad ang tanan. Ay, kapoy niyo. Wakay klaro pa. Oy. Dili ko. Basta na ba, kay gilok na kayo pa. Ayaw ba? Sige. Ninduta ni mo day, uy. Vibes ra kay mo ni Papa ni mo. Ingon ana man kina si Papa, uy, si aw kaayo. Swerte kaayo ka nga nakaamahan kag buotan day. Ma, asa na si Papa? Tuwa dito si Laom sa mangga ay. Nag-unsa pa siya dito? Nagpahangin man tingali. Pa, nag-unsa ka din ilahom sa mangga, uy. Ah, nalang ko'y giuna-una, nak. Unsa may imong gihuna-huna pa? Naguna-una lang ko nga daghan pa kaayo mo nga akong paeskwelahon. Kung mamatay ko, di na mo makapadayon og eskwela. Pa, Kalain sa na imong gisulti pa, uy. Maghisgot na noon kag kamatayon. Kitang tanan mamatay man gyud. Wa ta may bao kung kanus at kuhaon sa labawng makagagaho. Na, ay napakisgot anak pa, uy. Di ko ganahan nga maminaw ng patay-patay. Pina, manlakaw na miss mama nimo, ha? Ah, sige pa. Ikaw na lay bahala sa mga lihok kon dinhis bay, ha? Pagluto na lang og para pamahaw aron makakaon ang imong mga igsoon. Opa. Ay, salamat. Kay nakahuman ang kita akong kugluto. Ate! Ate Binar! No, si Mark? Oo nga naman. Si Mama ug si Papa! Nadasmagan sa motor! Ha? Si Mama di kita sa ospital pero si Papa patay yun! Kinuo ko! Pang ano na yung tabo, maninimo pa! Magunsa naman lang tingawa na bangka! Pa! Pa! Salamat kay pwede na diay kong makapauli. Mao na ingon sa doktor, ma, nga mahimo na kamo pauli. Si Papa nimo, okay ra ba iyang kahimtang? Oh, kuan, ma. Hain man siya karon? Tuwa sa atong bahay si Papa, ma. Ah, maayo hinuon. Kay una diay siyang nakagawas nako. Ma, wa na si Papa. Unsay? Unsay wa na si Papa nimo? Patay na si Papa, ma. O karong adlaw ang iyang lubong. Unsa? Nganong nahitabo man nimo, dong? Magunsa naman lang ko ini nga wa naman ka. Maigo na. At duwaton wa na si Papa. Dong! Dong! Nag-ilis lagi ka, ma. Asa man ka paingon? Mulakaw ko. Asa man ka, ma? Naa mi lakaw sa akong amiga. Maglingaw-lingaw ko. Maglingaw-lingaw ka nga bago pa mang namatay si Papa. Ug unsa may gusto nimo, ha? Nga magmukmuk lang ko dinhi sa ato? Magsige gunahuna sa inyong amahan nga patay na? Ma, Dili ko gustong ma-stress, maong lingaw na ko akong kaugalingon. Gabiin na pero wa pa gyud mauli si Mama. Able! Ay, hala, salamat. Kay ni Anas, Mama. Ah, timplahe ka og kape, be, kay ganahan kong moinom og init. Hubog ka, ma. Nakainom lang gamay. Wala, unsa man intawon ka, uy. Nausap naman ka. Dili man ta kaingon ini ka ni adto. Hoy, pasagdi ko ha. Gusto ra kong malingaw, Vina. Ma. Mark, diin man ka. Ganihara kay kong nangita nimo. Didto ko sa unahan di. Laag mi sa akong amigo. Nya dino? Akong nakita sa mama. May kuyog nga lalaki. Nya nagagbay niya. Unsa? O, tinuod. May kuyog kong lalaki. O kinsa man tong lakihang imong kuyog, ma? Nag-agbay man kuno nimo. Akong uyab. Unsa uyab ko? Ma, nanguyab ka? O ngano? Ha? Ngano man, dili ba day pwede nga mag-uyab-uyab ko? Ma, nganong imo maning gibuhat, ma? Mo naguyab-uyab man ka. Vina, kinahanglan kong maglingaw-lingaw samtang buhi pa ko. Ug may katungod kong malipay kay wa na ang inyong amahan. Maong pasagdi ko sa akong buhaton, Vina. Ma, Back when I was a child, before life removed all the innocence. Sukad namatay si Papa, di na gyud namo mapugngan pa si Mama. Magsige na siyang inom, nga naguyab-uyab. Kung buhi pa lang untang among amahan, dili tingali maingon ini si Mama. Ug kanunay ko nag-ampo sa Ginoo nga unta, mausab na si Mama. Di na lang kutob o daghan salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.